Bahagi hapon sa daghang mga lugar sa Maguindanao del Sur. Ang ubang mga apektadong residente ana sa kilid sa kalsada nagtiner sa kahadlok nga masubli ang pagbaha. Ani ang report. Perwisyo ang hatod sa mga residente sa Pagalukan, Maguindanao del Sur tungod sa lapad nga pagbaha sa ilang lugar. Daghang istruktura ang nalubog sa baha. Ang munisipyo sa lungsod lubog gihapon sa baha hangtod karon. Bisa ng police station. Busy sab sa pagpanghilo ang pipila ka personahin ining eskwelahan sa lungsod. Sa dato sa MDRRMO Pagalungan, tibuok mga barangay sa lungsod ang gibaha. Kung asa kapin 11,000 kabanay ang apektado. O sa ka 22 anyos nga lalaki sab ang namatay human malunod. Kami sa Pagalungan, pag umulan sa parte ng Bukidnon, sa parte ng North Cotabato, dito talaga ang bagsak ng mga tubig ulan. No? Kahit hindi pa kami ulan dito. So dito sila dadaan sa Pulangi River or may ipon dito sa Rio Grande de Mindanao. Nanawagan karon ang MDRRMO Pagalungan sa buot Mundunar ug mga sinina pagkaon og tulganan ngadto sa mga apektado. Dinhi sa kalsada gihapon temporaryong nagtiner ang ubang mga apektadong residente sa lungsod. Ang residenteng si Amir Paglas, karga ang senior citizen nga amahan paadto sa kilid sa kalsada tungod nahumol sa baha ang ilang balay. Minsan nahirapan din kami kay siyempre doon kami nakatulog sa taas. Dinala ko na sila doon sa taas. Kapin 300 sab ka magbanay ang nagtiner karon sa public market nga gihimong temporary evacuation site. Sanglit sa tanang lugar sa Pagalungan, ang palengke lang ang wanaabtan sa baha. Ang mga bakwit nga sila Mikaya og Parada Aplag, temporaryong gihimong tulganan ang lingkuranan sa terminal sa palengke. Nanginahanglan sila karon og dugang gamit pang tulog ingon man pagkaon. Diyan no? Oo. Naano ng karton. Wala kaming kasi nabasa yung namin doon. Tungod sa walihubas-subas nga tubig baha, dinhi una temporaryong nagtiner sa giset up nga tent sa kilid sa kalsada ang ubang gibaha sa Dato Montawal, Maguindanao del Sur. Ang pamilya Quiñones dinhi una sa sulod sa ilang van nagtiner nga nakapwesto sa kilid sa kalsada, kauban ang ilang fur babies. Pipila ka higayon kuno sila nakasinati og pagbaha sa usa ka tuig. Apan bisan niini, dinhi gihapon daw sila mamuyo sa lungsod sanglit dinhi ang ilang panginabuhian. Siguro sa lahat ng taon, isang bisis lang kasi siguro kami hindi ganito na dito sa labas tira. Tapos hindi kami gabi hindi kami makatulog dahil sa tunog ng sasakyan. Hindi kami nasanay ba? Samtang gipahimuslan sab sa mga residente dinhi ang mga gapnod o kahoy nga naanod. 45 pesos ang baligyan nila sa kabugkos sa kahoy. Itong amin mga malit na kahoy para lang ito sa mga tao na bumibili para pagkabili sila dito sa amin na kahoy na maliit, kung magkabili sila ng 100 na pagkabili din kami ng pagkain namin. Sumala sa mga residente dinhi, hinahinay na unta daw nga mihubas ang tubig gahapon apan gumikan sa nasinating pag-ulan sa kabukiran. May saka na sabang level sa tubig baha. Sa datos sa PDRRMO Maguindanao del Sur, misaka sa 68,553 ang apektadong pamilya. Padayon ang ilang damage assessment. Kauban si Bong Vicencio Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.